Kabantay ka, may panahon nga di ka ganahan makitaan o di ka ganahan ikaw may tagdon o dili ka ganahan ikaw maoy pansinon. Nakoy upat ka tips para ana. Aron dili ka mauwaw tan-awon sa uban. Number 1, sabay lang. Meaning, kabantay mo anang sayaw, dance group. Kung sabay silang tanan, dili makitaan ang individual. Pero kung naiusa na mulahi, ang mata sa tanan tao, ngadto sa nilahi. So, aron di kadali makitaan, sabay sa gibuhat sa kadaghanan. Number 2, buhata unsay gibuhat sa uban. Example, kung nag-drawing ang uban, pag-drawing po din ha. Balag di ka kamao. Kung naglingkod ang uban, paglingkod po din ha. Kung namarog ang uban, barog lang po ka. Meaning buhata ang gibuhat sa kadaghanan. Number 3, kinahanglan pariha ka og porma sa uban. Like, kung ang uban nag-green, nga ikaw nag-red, kita kay ka. Di ba? Mo nang gituyo na nga sa eskwelahan na uniform. Aron, makablend ka. No? Mo nang sa trabahoan, gituyo nga na uniform. Aron dili ka dali makitaan. Pero ang uban di man ganahan o di makuha ano nila ang attention dayon. Nga naman sa uban na ganahan pod sila nga naa nilang attention. Pero kani nga video para ni sa mga dili ganahan makitaan ha, di ba? O dili ganahan nga dali ka bantayan. Kabaw mo sa nakaupat. Pakita. Sila makitaan ka. Kay kabantay mo kung sa room na mo absent, pangitaon ka. Meaning kung naa ka din ha, apil ka sa gadaghanan, apil ka sa gibuhat sa uban, naa ka din ha, nakitaan ka, kung ano yung kakita nimo. Pero kung di ka, ayaw lang sila lang, makita ka. Sumoto ang upat ka tips aron dili ka dali makitaan. Come on, sa inyo ka-suggest, sakto ba niyo ang gipanulti o basin na pamuhilain ni ka-suggest? Bye!